we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipangaliya sa Ginoo nining ato karong misa ang kalinaw ug ang kauswagan sa atong mga katawhan labi na sa mga kabus. Ang atong mga leaders magpakabanaon ta sa mga kabos dili lang sa ilang kaugalingon ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom, alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos ug gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos ug gibugal-bugalan. Apanaluoy ang Dios kanako kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang naghingaping grasya o gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Bantay ako, Diyos, kay nagadangup ako kanimo, nagaingon ako sa Ginoo. Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang akong swerte. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Daygon ko ang Ginoo, nga nagatambag ka nako. Bisan sa kagabi o nagapahimangno ka nako, ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong tuo, wala ko'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabilin, O tudluan mo ako sa dalan, ngadto sa kinabuhi, sa kapuno sa mga kasadya. Diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. O gisultihan sila ni Hesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta, kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling. Nawala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dinhi sa atong unang pagbasa mga igsuon,
pakita dinhi ang kamapaubsanon ni San Pablo. Iyang gitagaan og inspiring words ang iyang tinun-an nga si Timoteo nya. Ang iyang pag-inspire ni Timoteo mao ang pag-angkon nga siya sulugoon ni Kristo. Unya iya pagyong gisigundahan pag-ingon nga gipasalamatan ko siya si Kristo kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Kini bitang pag-angkon nga siya dili takos. Kining pag-angkon ni Pablo nga si Kristo nga maoy iyang gisangyaw karon kaniadto iyang gipanamastamasan o iyang gibugal-bugalan. Lisod kay na kanabang angkono nimo sa publiko ba nga kining akong gipanamastamasan o gibugal-bugalan nga tao mao na roy akong gisangyaw ug andam na kong magpakamatay para niya. Pananglitan kamong mga asawa imong gikalagutan o gipanamastamasan o gibugal-bugalan ang nahimong kabit sa imong bana nga maorasad ang inyong maid. Ana pananglitan. Usahay ang bana mo mutilaw masanas maid sad. Daghan kay na mga hitabo na. Unya karon ikaw asawa nakaamgo ka nga sayop imong gibuhat, imo dayong gisangyaw ngadto sa imong mga amiga, sa imong mga kaila nga gidaig na nimog maayo ang imong maid. Nya imong angkonon nga ako nangayo gyud kog pasaylos Ginoo kining among maid nga napaanakan sa akong bana, ako gining gidaog-daog sa una, karon ako na siyang giisip nga akong igsuon. May kamo ko ng mga nagliktor dire unsa man o pananglitag mahitabo na sa inyong bana mo na inyong buhaton. Why kupugan sa patio ti kambuanga ka. Dumot to the max yun. Ikakita pa gani nimo moingon dayon ka nasing animal nanapaw mananapaw. Ana yun. Nya kon imo nang bayaw igsuon baro sa imong asawa nya kawatan kay tanan imong kwarta gikawat gikulatan nimo imong gipalayas di na nimo paanhaos inyo igakita nimo ay napasaka diri kawatan ha. Ana dayon yang imong asawa in taon magsigig ingon ayaw na lang sa taon no hunong sa ako biya nang manghod manghod ang panuway dako patyon ko nagpasako na nimo din Ano bang inaana ba dumot to the max. Unya kunuhay amahan ka, kunuhay inahan ka, mugiya kunuhay kas imong mga anak ngadto padong sa langit. Ang tawag ni Kristo nimo buta. Ug matod pa niya diri, ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung ikaw amahan, ikaw inahan, ikaw bana, ikaw asawa, nangandoy kang imong pamilya ninduto ninyo, pero nagsigi kag buhat og pagdumot, kalagot sa imong isig katao, buta ka. Dili ka makaagak sa tao padulong sa kinabuhi nga balaan. Gilingay mong tupad. Ina dili ka buta. Di ka buta. Mga buta kay tas tanan hasta pari buta sad. Matod pa ni Kristo nganong nagtan-aw man ka sa puling sa imong isig katao nga wa man gani ka magtan-aw, wa man gani ka mokuha anang truso nga naa sa imong mata. Ug unsa man ang truso nga naa sa tong mata, ang garbo kana bitang magkusog kita mo tan-aw sa sayop sa atong isig katao, ato yung tan-aw ng ilang sayop, unya kita dili ta mamalandong sa kaugalingon natong sayop. Si San Pablo mao na iyang batasan sa una.
Gitan-aw niya ang sayop sa nagsunod ni Kristo. Munang iyang gipapatay ito sa Esteban, gipangdakop niya ang gasunod ni Kristo. Pero sa dihang nakita niya ang iyang pagkasayop, wa sad siya managana pagbag-o sa iyang baruganan. Muna isig tagtan-aw sa mga troso sa atong kaugalingon, kining mga garbo. Ko malingaw bitaw ko aning ato mga politicians, ang mga anti-Duterte, ang tanang sayop sa atong nasod karon, i-connect gid nila nga ang basolon si former President Duterte ug ang iyang administrasyon, apil na si Vice President Sara. Mao na roy ilang ilang main topic. Ang mga pro Duterte sad, ang kanunay sa nilang pasanginlan yun, ang mga Marcos ug ang mga anti-Duterte. Kinsa maroy sakto ani nila. Kinsa manila ang dunay troso sa mata. Bao mo? Ang naay troso sa ilang mata, kanang dili ka maong mopasaylo, dili ka maong maluoy sa nakasala. Ibutang nato naay sala si President Duterte. Nya ikaw nahimong anti-Duterte. Og imo siyang pasayloon, og imo siyang dawaton anang sala nga yang nabuhat, imo siyang pasayloon, nawa na ang troso sa imong mata. Ikaw sad pro Duterte. Suko kay kas mga Marcos, kay naa sad sila nabuhat nga sala. Sag unsa na lang salaa imong gitan-aw. Nya di jud ka kapasaylo ani mga tawhana, maglagot gyud ka, gusto ginimo silang bitayon. Nagpabilin ang troso sa imong mata. Pulos gyud ta dunay sayop. Pulos ta dunay mga apan. Apan mawa ning atong apan, basta kamaotang mudawat og mopasaylo sa mga apan og mga apan-apan sa atong isig katao. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna din ako motan-aw sa imong apan. Ana, kamong mga asawa ay namo pagsigtan-aw anang mga apan-apan sa inyong bana. Ang inyong apan-apan mo'y tan-awa. Nga mao'y nahimong babag, nga din agid mo magkahiusa hinoon sa imong bana or sa imong asawa. Kamong mga umagad ay mo pagsigtan-aw ng apan sa inyong ugangan. Kamo sa mga ugangan ay mo sigtan-aw ng mga apan sa inyong mga umagad. Ang tanawa ang inyong apan, ngano man kung magsurok man akong dugo, makakita ako ning panuway dako. Doon na joy apan din hinako. Nganong kani siya, doon na may mga amigo, suod man kay sila. Nganong ako maglagot man ko, niya ang problema nako. Oh, di ba? Ana. Kamo sang naglagot sa pare, sama aning nagwali karon. Kaluyin pare. Ana. Nya unsa man yung pagkaluoy ning nagwali? Unsa man? Palit og slat. Kana bisag galagot ka, palit yung slat. Imbis mo palit unta kag usa lang ka slat, kay naglagot man ka himuon nimong 5. Di ba? Makaingon na ka akong pugson, akong kaugalingon or makuha ning akong garbo, ni amang joy ikapalit og slat nga 5 ka buok. Palit ko ning 5 bisag kapatyonon ko aning parian kay nahigugma ko sa simbahan. Na og mao na ang tan-awon sa Ginoo, mao na ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo nga nakakita gyud sa dalan padulong sa langit, dili buta nga mahug lang sa kanal sa kasalanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, pinaagi sa iyang mga pulong ug mga buhat si Kristo nagtudlo kanato unsaon pagsubay ang dalan sa langit. Busa mo dangop kita sa Ginoo ug mapaubsanong moingon, among Amahan, himua kaming mahisama kanimo. Among Amahan, himua kaming mahisama kanimo. Nga ang simbahan musubay sa dalan paingon sa pagpasaylo, sa hustisya, sa kamatuoran ug gugma,
Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Nga ang matinud-anon ug ubos nga mga lungsuranon dili malingla sa sayop ug ambisyosong mga pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Nga likayan nato ang paghukom ug ang pagpanghimaraot sa ubang tawo tungod sa ilang mga kahuyangan ug mga kasaypanan. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Nga ang mga masakiton makasinati sa pamasayloong gugma ug maalim sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Nga si Halandong Chofelo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Nga ang tanan nga mga benefactors, donors ug sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Nga ang mga nangamatay makadawat sa kaluoy sa Dios, inigatubang nila sa paghukom unya sa adlaw sa panghukom. Magampo kita sa Ginoo. Among amahan, himuha kaming mahisama kanimo. Makagagahom nga Dios, dawata ang among pangamuyo, nga among gituboy nga kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini, ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga, abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol,
San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man tangging harian ang gahutugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon sa atong misa, mao ang pagkalimpyo sa atong mga mata. Nga ato lang buhaton, dili na gid ta magsigig tan-aw sa mga apan sa atong isig kataw. Tan-aw nato ang mga truso nga niya sa atong kaugalingon, nga atong kuhaon aron magpadayon ang atong kalinaw, kalipay ug kabalaan. So salamat kaayo sa ninyong nagpadayon o pamalit sa atong mga slots. Dili lang sa ako maka-update ninyo karon, sunod na lang ang mga adlaw. Pero padayon gitag palit. Kamong mga online o mga territorial na akong parishioners, tagsa lang ka slot. Ang atong grace, 100 pesos per slot. O niya na ani 70 slot challenge na tag 7,000. Nga, ang ato sang PPSC para ni sa atong mga projects dinhi, nag-anam na rabag kadaghan atong gipanghimo og himuonon pa. Tag 100 pesos ra gid ni. Nya tag nasa ni 162 slot challenge nga 16,200 per challenge. Ato nang paningkamutan nga makapalita bisag kada semana usa lang ka slot kitang tanan. Dako na kay nagtabang sa atong simbahan. Salamat kaayo. Ahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dagon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba